Busa mao kini ang giingon ni Hiuba,
ani akaron ako magapadala og kadautan sa ibabaw nila nga dili arang nila malikayan og sila managtuaw kanako apan ako dili magpatalinghog kanila. Ingon ang Ginoo, moabot ang panahon nga ihatag ibubo nako ang kadautan o kasakitan sa kalibutan. Ingon ang record sa Biblia, dili nila pwedeng malikayan. So nagpasabot na ang daotan di kayo makatago, bisag asa matago igo. O niya, ningon dito, kung sila mag-ampo na ko, ako dili na maminaw niya. Di na po maminaw nila. Ngano man mag-eksunan, tungod kay sa panahon sa pagbukbo sa kastigo, sirado na ang kaluwasan. Wala na chance pa nga ang tao, makahinulsol pa, dili na. O na igiingon may gala, na kung unsa ang atong kinaiya, pagbukbo sa hampak, di na gina mausap. Kung ang tao daotan siya, di na pwede mahimong tarong. Kung siya po tarong, di na po siya mahimong daotan. Pinadayag 22, versikulo 11. Ang mamumuhat o daotan, pabuhat agyapon siya daotan. Kung siya daotan nga tao, pirmi na siya magbuhat o daotan. O ang mahugaw, papadayon agyapon siya pagkamahugaw. Katong tao nga mahugaw, sige himo o sala, sige nilang buhat o sala. O ang matarong, pabuhat agyapon siya matarong. Diboy nas ang matarong kay sige nagbuhat og matarong og di na sa mahimong daotan. Sunod. Og ang balaan papadayon agyapon siya pagkabalaan. Katong balaan nga tao pirmi na sang balaan. Sa ato pa ang buti pasabot sa mga bisikulo nga sa pagbukbo sa hampak kun ang tao daotan di malas gid siya. Ngano man di na sa mahimong tarong. Pero kung matarong po siya, di po inas po siya. Nga naman, di na po siya mahimong daotan. O ato bantayan, nga ang pagbubo sa hampak, pagsira sa kaluwasan. O di, sunod. Ato ba, lain nga versikulo sa Biblia. Niya, sa diha nga ibubo ang kastigos, Ginoo, dinis kalibutan, hinumdumi. Nga niya pa nag-ipon pagpuyo ang matarong o daotan. Ang nangalagad o wala mangalagad, nag-ipon pa nagpuyo sa pagbukbo sa hampak unsaon sa Ginoo ang katawhan. Matthew 25:32-33. Ah, 24:26. Ah, sige. Siya maghahampak kanila ingon nga mga taong daotan sa atubangan sa mga mata sa uban. Kay misukwahi man sila gikan sa pagsunod kaniya o wala magtagad bisan unsang paagi niya. Oh, ang hinungdan di ay nganong hampakon sa Dios ang tawo kay masukohi magod. Ingon na Ginoo, mauni ang dili nato kanon nya makaon magid ta masukohi magud. Ingon na Ginoo maigo ta sampak. Ingon na Ginoo mauni ang adlaw ipapahulay sa bado og di kita mutumali anang adlaw maigo ta sampak. Ngano man ang tanang musukohi sa Ginoo maigo nas kastigo. Sumalapas versikulo sa Biblia. O niya, wala magtagad sa mga paagis Diyos. Unsay naas ba lang kasulatan, ang tao bitaw murag baliwala lang bitaw? Walang manumbaling ba? Sige nagpaningkamot sa kaugalingon, wala na'y panahon sa pagsimba, o wala'y panahon sa pagpangalagad sa Ginoo. O niya, ang naas bala ang kasulatan, dili pagit tumanon, niingon ang versikulo, maunay rason nga hampako niyang tao. Katura pangusok wahi. Pag di ka masukuha, di ka may gusto. Matthew 25:32-33. Og siya, og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran, og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding, og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anak sa iyang wala. Oh. Ang matarong lainon, daotan og matarong lainon, sa mas mananap, ang kanding anas wala, ang karniro anak pustoo. Ang buti pasabot ng sunan, na bisag asa ka magpuyo, bisag pagsilingan mo ng tawhana, kung wala kay labot sa kastigo, di git ka maigo. Kay kanang kastiguha alang man lamang sa mga taong daotan way labot ana ang matarong. Okay, sugod na ta. Unsa man ning mga hampaka para masayod ta? Pinadag di sa 1:2. Unya nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog gikan sa templo nga nag-ingon sa pito ka mga manulunda.
Umadto kamu og iabuninyo sa yuta ang pito ka mga panaksan sa kapungot. Adunay na warning ingon ang Ginoo. Iabos sa yuta ang pito ka panaksan sa kapungot sa Dios ang isugo ang manulunda. Ang kundi pasabot nga ngambag gikas langit, dili gikas yuta magigsunan. Gikan dito ni abot dili sa kalibutan og ihampak ang tao. Unang kastigo bersikulo 2. Og milakaw ang haunang manunda og ang iyang panaksan, iyang diabos sa yuta. Og kunya dihay mangilad og mangutngut nga mga kabahong nga mitakboy sa mga taong nagadala sa marka sa mapintas nga mananap og nagsimba sa iyang larawan. Unang kastigo kabahong, isa magkailag kabahong. Bubag, bubag ng dagko. Dito sa amoy soon sa buhon dapit kajuang na. Diris Mindanao, Paniro, Siruna, Ambot Diris, Durano, Unsana, Kabahong, Gihapon. Unang hampak na ha? Ang buot ipasabot. Ang tanang maigo sa unang hampak, kandidato sa impirno. Nga naman, siya, nga dili siya malangit. O, sukuna kay anak ng lima, ikabahong ng tulo, lamanuhon ang daan. Dong, happy trip para impirno ha? Kaya ang tanang maigo, siguro gyud nga dili maluwas. Nga naman, kaya sa pagbuko sa hampak, sirado na ang kaluwasan. Proverbio, Deuteronomio, 28:35, ipunta ng hubag, pilang mo. Pahubagan kamo sa Ginoo diha sa inyong tuhod, o bitiis, o maputos ka, mug hubag gikan sa ulo, ngadto sa tiil, o dili kamo mamaayo niini. Daghan dili. Nagano? Maputos ang atong lawas sa hubag. Ang atong ilong, ugali bangag hubag. Apanihon ang Biblia, ang ato daw o natibok lawas sa taong daotan, maputos sa hubag. O dili na pwedeng maayo. Ano di maayo? Hampak na maguni. Karang panahon na gubag-hubagan, maayo pa na? O maayo pa. At tukas doktor, patambal ka dito. Labaw pong doktor, kabahong po. Ano mo sa mga lagad? Ingon po doktor, napay ako. Di ba? Gikas na palapas tiil, paingos alimpulo, hubag na ang atong lawas, maputo sa hubag, kundilit ang mga lagad si Ginoo. Mabita na magtuon sa Biblia para makaikas na anak. Bantayan na ito magsunan, nakalang hampag ka, huwag yun na inada, huwag yun na ilamit sa mga tao, alagad si Ginoo. Pag di mga lagad, pwede na niduta. Kaya ganun naman, para na sa mga tao, hindi mga lagad si Ginoo. Okay, lang kastigo. Ang ikaduhang manunda biyabos sa iyang panaksan ngadto sa dagat ug ang dagat na himong daw dugo sa usa ka minatay ug nangamatay ang tanang buhing butang diha sa dagat. Okay lang kasigo, ang dagat tapos naghampak si manunda. Ang dagat igsoon himong daw dugo sa usa ka taong patay nangamatay ang tanang buhing butang sa dagat. Karong panahon na ang dagat may pangliguan, napanindot pa kayo langalanguyan. Pero maabot ng kastigo, ang dagat mo pagtok na na. Nga naman, mahimo na ng samas dugo sa usa ka taong patay. Kung patay siya, baho, gina. Nga matay ang tanang buing butang diha sa dagat. Lain kastigo, padayo. Ang ikatulong manulunda liyabos sa iyang panaksan ngadto sa mga suba o sa mga tuburan sa tubig o kini sila na nahi, nangahimong dugo. Okay, lain na pong kastigo, ang tubig na po. Ang tanang tuburan sa tubig, gihampak si Ginoo. O nahimo ng dugo. Inigaga sa gripo dugo. Na may sa una, iso na yung napriso sa una. Iwan na gitubig. Nangihi na gisya para magkainom. Iwan na magitubig. Uhaw na magkayo. So, ihi na gisya para magkainom. Kanang panahon na, inigihi ni mo, dugo na ginya. Tanang tubig, mahimong dugo. Kung ay lubim, kasaka ba ang tao? Kasaka na may hupag, lapa-lapa. Oh, ang kuhito, ang kamot po na may hupag. Ha? Ngayon na yun magkakuhit, nga naman ang kamot na hupag. Di po kasaka, kaya ang tiil, lapa-lapa na hupag. Kung saan pagsaka, maglaway na lang yun. Oh, ano sa to? Tago na lang yun. Di po magkatago, kaya maigo na sa. Okay, kapat na hampag, resikulo 8. Og ang ikaupat nga manulunda miyabos sa iyang panaksan diya sa ibabaw sa adlaw.
ug ang adlaw gihatagan o gahom sa pagpaig sa katawhan pinaagi kalayo. Ang laing kastigo ang adlaw na paghihampak sa Ginoo. Unya ang adlaw gitagaan og gahom nga paigon ang mga tawo sa yuta, mga tawo nga utan. Asa man depresya ng paig o kanang di kay paig? Ang paig maitom kayo no? O maitom kayo. Sa diha nga hampakon sa Dios ang adlaw tagaan gahom nga paigon ang mga tawo. Unsa kapila kapilo ang kainit sa adlaw kung tagaan naggahom. Kaya karon panahon na mag-isunan sutian na mundaan. Nga ang alas 12 karon makaya pa ni nila. Pwede pa kang mulakaw-lakaw alas 12 impunto yung kanang grabe kong kainit ang alas 12. Kaya pa na to na. Pero panahon sa hampak, pila kapilo ang kainit sa adlaw. Isaiah 30:26. Labot pa ang kahayag sa bulan may sama sa kahayag sa adlaw. Ang kahayag sa bulan sama na sa kahayag sa adlaw. Sunod. Ug ang kahayag sa adlaw magapiliun. Pagapiliun sa pito kapilo. Ingon sa kahayag sa pito kaadlaw. Sa adlaw nga si Hiuba magabaat sa samad sa iyang katawhan. Ug magaayo sa labod sa ilang samad. Gusto na kay Usbon niya? Kay Usbon? Ikaapat nga hampak ang adlaw. Unya ang adlaw gitagaan og gahom nga paigon ang mga tawo. Unya pito kapilo ang kainit sa adlaw. Grabe gi init gyud. Kada pito kapilo nga kainit sa adlaw. Unsa kay metabos tawo no? Nga kana gining alas 12 usara kapilo usara kabuok usara unya dili pilo og kapito. Pwede na magining paita. Pagtagaan ng magbersikulo magigsunan. Nga dili sila mamatay. Versikulo 9. Masay batiun sa mga tao sa diha nga maigok na pito kapilo nga kainit sa adlaw. Unsa ilang batiun? Kanda diya Bisayas, versikulo 9. Og ang katawhan nga paig sa hilabihan kainit. Ang katawhan nga paig sa hilabihang kainit. Apan usig netabo? Og na nagpasipala sila sa ngalan sa Diyos nga maoy ka nga may gahom sa ibabaw ni ining mga hampak apan wala sila maghinulsol ni maghatag kaniyag himaya. Walay mamatay panahon sa hampak magaisunan. Kung hindi mo tanawin diha ang Biblia at ang ibasa karon na sa diha nga gihampak ang mga tao sa pito kapilo makainit sa adlaw nakabalikas pas Ginoo. Ilang gipasipalahan ang Dios o wala sila maghinursun. Nga nagkahong sa mga dame, tabo ko sila. At ang gisulti ganina, nga panahon sa hampak, ang tao, kung dautan siya, musamot nagkadautan. Sira na ang kaluwasan na napanahon na. Ang tao po, di nakabalong mo hinursun. Nga nagkaha, kaysa pagbubo sa kastigo, ang balaang espiritu ni Wendro na sa tao, wala na. Karang panahon na igsoon, kung magkahimot ang daotan, magkahinurusun pa ta. Dahil panahon pa nga magilty ka, nga naman, trabaho na sa balaang espiritu. Apan panahon sa hampak, ang balaang espiritu muhawa na sa tao. Muna nga paghawa sa tao, ang daotan na yun. Laliman ka na, nga pito kapilo ang kaisaran na payhubag. Uhaw pagkaayo, balikasun pang Ginoo. Kita igsoon nga ni masakita, grabe itong luluhod na ito pag magbasol kita.
Unya kanang panahon na migala, panahos kastigo, wala na yung magbaso, wala yung maginulsol, kay sirado na ang kaluwasan. Human ang versikulo ha, igsoon, intermission na. Okay, versikulo 10. Ang ikalimang manulunda miyabos sa iyang panaksan, diya sa ibabaw sa trono sa mapintas nga mananap. Ug ang gingharian niini gitakyapan sa kingitnit. Ug ang mga tao na nagpamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit. Oh, layan ang pagkastigo ni burnout na bod. Human sa kainit nga pito kapilo, nipuli ang kangitnit sa dibuong kalibutan. Unya, ningon ang bersikulo nga ang mga tao nagpamaak sa kasakit sa ilang gibate. Kay bisag wala na dahil kahayag nga init kayo, pero nagpabilin ang ilang mga paso, nagpabilin ang ilang mga hubad diha kauhaw, nagantos gyapon sila bisan pa kung wala na diha ang init sa adlaw nga ang nipuli kadto na lang kangit-ngit yun. So mao na igsuon ang mahampag pa apan napailaing mga hampag higutan do karon apan ato sa nagapagtagan ang intermission humanini ato giparayon ato pagtuon. Okay, right. Rendered. Okay, lang kasigo bersikulo 18. Ato dagat pagdagan migala. No? Bersikulo 18. Og midason ang mga pangidlap sa kilat og ang makusog nga mga kagahob og ang mga paglipak sa dalugdog og ang usa ka dakong linog nga wala pay ingon sukad may tao nga nagpuyo sa yuta hilabihan gayod kadako ang maong linog. Nga napuyo linog? O niya, ang linog isang iskutan niya, hilabihan kusuka. Nga wala pay tao nga nagpuyo sa yuta lipat na lugdog o matupag niya, linog nga sukad masukad walay tao nga nagpuyo sa yuta. Naunsa man ang mga syudad sa kalibutan. Padayon. Ang bantugang siyudad na buak sa tulok kabahin ug ang mga siyudad sa kanasuran na nagunog ug unya ang Diyos na hinundom sa bantugang Babilonya sa pagpaladok kaniya hangtod matikti ang tagayan sa kapintas sa iyang kapungot. Sa grabing kakusog sa linog tanang building sa kalibutan guba. Walay pabilin. Bisan pag-unsa pagkalig-on nga building, gubuna sa linog, panahon sa hampak. Muna nga, ugar itong balay gamay gamay ha, kay gamay rin may gasto. Maduman diha ang giingos Ginoo, nga wala unyay mahibiling dipinatong sa bato, nga di ko tupagon, may damo na sa hampak. Muna nga, pag-abot sa Ginoo sa kalibutan, ang kalibutan wala nilang ipuy-an inangano guba na ang tanang building sa kalibutan. Katapusan ng 421. Og nagita og dihay dagkong mga panibugok sa ulan nga tagkalim-an katilo ang gibug-aton nga diha sa mga tao mga tagak gikan sa langit og ang Diyos gibalikas sa mga tao tungod sa hampak sa nang hibug na hibugok na ulan ilabihan gayod ka makalilisang ang maong hampak. Grabe no. Katapos ang kastigo ulan. Ulan gikas langit. Pila ka kilo ganit? 50 kilos ang lusok. Gikan sa langit paingos tao, patay din. Buhi gyapon, kabalikas pagod. Oh, kabalikas pa. Undakan 50 kilos na yilo gikas langit buhi lang gihapon kay walay mamatay panahon sa hampak magkaisuna o niya gikas langit na pinabasa nga newspaper o sa ka-scientist yang gisukod ang langit gikan din pa ingos Ginoo wadu ka sukod may bag impirno kaya sukod mo no wamay sukod ng impirno pero ang gikan din pa ingos Ginoo daw wala sa kasukod. Pero nagkomentaryo siya. Yang gisuwat sa ubos. Ingon dahil siya.
di nako masukod ang pilag ka milya ang langit. Pero ningon siya, ang batang gamay ko no, nga o sa katuig ang edad, isakay sa airplane na kusog mulupan. Kanang bata ay nagabot sa Ginoo tiguan. Pwede layo ah. 50 kilos mahulog paingon sa tao. Iman ay ang bersikulo. 50 kilos mahulog paingon sa tao. Kung magtapad mo sa tabag baka, huli kayo ginang matupatuha. At turo ginas tao. Kung mutago kay ilaw sa baka, inighagbong ana, muliko na siya. Niyari di ka. Tago di ka. Kung tayo kas bumbong, tayo kayo sa nito na pikas-pikas ka ng langob, apangitaon kas bato. Gano'n man, kaya ka nang hampak ka, para nas tao, way labot mananap. Mapagan lang ang mga mananap, kaya na may linog, tanang building guba, kung maapil sila, pero ka nang hampak ka, way labot na, para nang istawang dautan. Okay, intermission ta. Atau berpakaian yang mati gua. Kita selamat, gapok yang tahan. Balik kita, kaya ugma, basik masir hanta. Buti pasabot, yang mengelagat kita, kaya basik ugma, masir hanta. Usa kapaagis pagsiras kaluwasan atong kamatayon. Sunod pagbalik sa Ginoo. Sunod kining hampak. O ganang tulo. Tulo kapaagis pagsiras kaluwasan kamatayon pagbalik sa Dios o kining hampak. O kining pagsiraha way mga pizza kanus ani metabo. Mao na igsuon nga dapat mangalagad sa Ginoo kay inangano dool na panahon. Kaya panahon sa kastigo, unsa pangitaon sa mga tao na panahon na, pinadayag ni Bisay. O kiyadong mga adlawa, ang mga tao mangita sa kamatayon. Ang mga tao mangita na sa kamatayon. Grabe, kisa magiging gusto kumatay, anong grabe na pag-antos. Sunod. Apan, dili sila makakaplag ni ini. Walay makaplagang kamatayon. Mangandoy sila nga unta mga matay. Apan ang kamatayon mulikay kanila. Mulikay ang kamatayon. Tingali siguro magdinigbasa yun itong mga taong daotan, di pa mamatay yun. Diba? Iligtig pa sa liog. Ang bagso ang liog, pero wag yan po. Putol siguro ang tiil, pero buhi na yan po. Ang bags pang-pang, buhi na yan po. Nga naman, ang kamatayon mulikay niya na panahon sa kastigo. Kumusta man ang mga matarong niya na panahon? Isaias 4, versikulo 6. Og adunay usa ka balong-balong nga mahimong landong sa landong maadlaw tungod sa kainit og mahimong usa ka dalangpanan og usa ka salipdanan gikan sa bagyo o gikan sa ulan. Walay problema ang matarong nga naman na ay balong-balong gitaganas Ginoo alang sa bagyo o pag-ulan pa diha o 50 kilos ni ilo, di gin siya maunsa ang matarong. Nga naman, naay Dios na nagbantay ang sa muna iksuon ang may tabo. Karun, kaya dili ba sila mga matay? O sa ilang gusto lang, diba? Punto ng liog, buhay ng yapon, tusoko ng kasing-kasing, buhay ng yapon, maghiwi pa. E nautan ba ya? Oo. Bisag wa na'y liog, ang ulo na lang, manglipag yapon tong uluha. Aywa, wa na ilawas, baba na lang, mamalikas ka itong babaa. Ano man, dautan doon, hindi ka mausap. Karon kaya di man sila mga matay silang gusto, kinsay mo patay o kanus apatya. Ikadahon sa Likados, versikulo 8. O kunya, ugaling ang masupilon igapadayag na. O pagapatyon kinis sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba o pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Okay, klaro ang bersikulo nga ang tanang gihampas Ginoo kadi mas sila mga matay sa ilang gusto
mamatay lamang ang mga taong daotan inigabot na sa Ginoo. O na inigabot sa Ginoo, kuhaan sa ginunhawa. Sa ato ang misyonan, ato bandayan, nga sa pag-abot sa Ginoo, duha ka mata nga buhi nga maabtan niya. Buhi nga matarong o buhi nga daotan. Pag-abot sa Ginoo, ang daotan nga buhi, patyon. Didescribe ni Jeremias kung sa kadaghan ang ipatay sa Ginoo sa iyang pag-anhi. Jeremias 25:33. Kini bitang hampag sa dinggibasa na kong Biblia, pwede ko lumaagin ako ani. Mauna nga pagkabasa ko ani Iksuon, kini yung mga bersikuluha, murag ang akong hunahuna ba, murag pwede kipaita. Nga naman, kay grabe nga kastigo sa Ginoo. Pero niya, sunod. O sa kadaghan ang patay. Niadtong adlawa ang mga lawas sa gipamatay sa Ginoo, magkatag sa tibuok kalibutan. Niadtong panahon na ang gipatay sa Ginoo ng mga taong gihampat mukatag tibuok kalibutan. Daghan gamay ra. Limang ka na mukatag. Sunod. Walay magbangutan alang kanila umay muhipos o mulubong sa ilang patayng lawas. Walay muhilak o walay muhipos o walay mulubong. Magbuyod sila sa yuta sama sa nagkatag nga tae. Na. Magbuyod sa yuta ang tanang gipatay sa Ginoo sama sa hutong sa tae. Kinsay mo sugot, may mga hutong sa tae. Walay mo sugot, no? Huwag mo sugot. Nga nung walay mo lubong? Kaya niya ng panahon na pag-abot sa Ginoo ang matarong banhaw niya, ang matarong nga buhi, dadon sa ingos langit, biyaan kining kalibutan na nga pulos patay mga kaisunan. Mo na, huwa na yung muhipos, huwa na yung lubong, o buha na ito yung mihilang sa pag-abot niya na nga panahon. Okay, hope. O proverbio, panulihon. O say, saad si Ginoo Iksuon? Ni Solomon, be? Apan ang mamati kanako makaangkon gayod o siguridad. Ingon ni Ginoo. Apan ang mamati nako, grabe no? Makaangkon o siguridad. Ha, sanam. Mahilayo siya sa kakuyaw. Mahilayo sa kakuyaw. O wala siya'y angay nga kalisangan. Walay kalisangan. Isa ni sila ang mamati. Ingon ni Ginoo mauni ang atong sundon tumanan ninyo ang napulo kasugo. Bantay ang adlaw sa Sabado na may adlaw sa pagsimba. Ayo pagkaon sa mga nananap na mahugaw. Ingon ni Ginoo, ang mamati sa akong pulong makabaton og siguridad. O wala sila'y kalisangan. O nagisaad si Ginoo. Sa katapusang bersikulo mag-isunan sa sira. Sirat 5, tanawang ta ang dibasan. Ayaw paghunahuna na ang iyang kaluoy hilabihan kadako. Okay, ato na mga mga tao iksuon na minin na ang Ginoo bitaw, mapasarap ka nagsa, di ba? Ang Ginoo bitaw, manuloy on. Ang Ginoo bitaw, mapinasaylo on. Busa, ay harapong walagad, oy, bahala niya, kaya Ginoo, mapasaylo ba yan? Madayon? Nga pasaylo niya ang imong mga sala. Bisan unsa kini kadaghan, tinuod nagpakita siya sa kaloy apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nga kapungot alang sa mga makasasala. Oh, tinuod nga naa siya kaloy alang sa mga taong makasasala. Tinuod nga upasayalo siya sala kung kita mga iyong suris Ginoo. Apan ingon po siya ang iya pagkasuko muabot po na sa mga tao na magkasala. Padayon. Balik ngadtos sa Ginoo. Balik ngadtos Ginoo. Sa walay langan. Ayaw paglangan. Ayaw kini ugma-ugma. Ayaw pa nag-ugma-ugma. Kaya ang ugma na ginili ato. Ang ato ang karun. Muna nga, paingon nga, wala ka sa Ginoo. Ah, ugma na ko. Ugma na ko. Ayaw. Na naman na ugma dili ato. Balik, alagad, karun. Sunod. Ang iyang kasuko mahimo nga maabot diha kanimo sa hinanali o mamatay ikaw ubos sa iyang silo. Oh,
Kaya ang iyang kasuko moabot kanato sa mga tao gautan o unya mamatay ka sa iyang silo. Mga kaigsuunan, kini nga pagtuon na to karon atong unawang pag-ayo. Nga kini nga mga hampaka sa kong nag-iingon, wala gini nada sa mga tao matarong kaya di gini maigok. Sama na impirno, God. Yung unsa pa na kainin sa impirno, di gini magsilbi. Nga naman, kinaan may gisaad ng langit, God. Apan ang iingon ni Sundiha sa mga nga bersikulo, nga ang ato nga pagpangalagad sa Ginoo, kung kita magkahukom sa pagpangalagad, ay nag-ugma-ugma. Kung sa mga kapramalagad ka, ugma nag ang asawa, mga anak na. Naon niya, di magkaanak. O, di ba? Oo niya, sister, kung sa mga, pero sa mga pangalagad, ah, napamagkoy, plano, brad. O, plano, ugma. Ingo na Ginoo, kung ikaw ang mga lagad, ayaw nag-ugma-ugma, ah. Karun. Ang gusto sa Ginoo. Okay, so na. Isa man kaniyo ang gusto umuubas Ginoo. Isa ko nung kamot. Kanang gusto nga di ko naigo sampak. Okay, salamat kayo. So, mag-ampo tayo soon. Alang ni ini nga tupi ko. Ang lingkod na liha, ang uban na pindog lang. Minahal nga Diyos nga ikaw sa mga langit. Salamat amahan sa kamaturan nga muna hibalaan. Salamat Ginoo sa iyong pasidaan. Nabisan pa kung unsa ka makahilisang among kastigo apan ikaw nagsaad gihapon og safety o seguridad niadtong mga tao ang mga lagad nimo o magatuman sa imong sugo o magpaabot kanimo nga magdaan kanang ini dili makatauhan amo giampo amahan nga walay maigo namo sa kastigo apan samtang kami nagpaabot sa magbalik pasaylo at kami sa mga sala nga nahimo amo gisalig pinagi lamang sa imong bugtong anak nga amo nga luluwas. Amen. Okay, salamat at ibalik sa MC. Salamat, Brother John, sa imuhang pagpahat sa pulong sa Ginoo ning mataw nga kagabi yon. Ato ang pagpakan ang Ginoo. Sa iyang kaayo nga dili pa ulahi ang tanan nga makahibalota sa kamatuoran. O pagpakan nato ang atong speaker. Nasa kagabi iyagudbang buhatagan o mga pagtuon kabahin sa Biblia. So, unsa man ang inyong hunahuna sa inyong natunan. Nagpasalamat ba mo sa Ginoo ato? Salamat kayo. So, ugma ato na putong sumpayan. So, naalang gihapon mo sa pagpaminaw. So, niining bahina atong kantahon ang ato ang theme song.